Sa atong unang pagbasa, si Jeremias miingon nga, "Ginoo, giunay naman kog atake sa akong mga kaigsuonan hastang suod kay nako, nangita na magpaagi nga ila kong patyon." Nya ningon dayon siya, "Ginoo, tabangi ko, pakita ako sa imong pagpanimalos aning akong mga kaaway." Kaning maong panghuna-hunaa ato pa ning gi-maintain karon. "Ginoo, tabangi ko batok aning akong kaaway." Usba siya, ug di man mausab, patya na lang ana. No, wa mo ana, mao na yun nahuna nato. Unya ingon dayon ta dire, kaning tubag nato sa Salmo, ganahan kay tani, "Sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog." Ah, labi na gyud og wa na kay kwarta. "Ginoo, makadaog ta ko og swertres or kana makadaog ta ako sa lotto aron masulbad ning akong mga utang." Sus, pagkasunod semana nakadaog man. "Ginoo, maayo gyud kaayo ka, imo gyud kong gitabangan mawagtang ang akong mga kasakit." Nya sakto na dili? "Ginoo, nagantos na kog maayo aning akong kagamay sweldo kay wa jud ko kapasar sa board exam sa teacher. Sige lang kong extra extra nga teacher. Papasara in town ko aron ma-regular na ko, maka-apply na ko regular gyud nga sa tawagan na ranking, ranking mo na." Oh. Ah, pasar ra yon. Si Ginoo, salamat in town nga imo na diyong gisulbad. Nya og dili gyud ka pasar, unsa may isulti? "Ginoo, wa man ka maminaw nako. Nganong wa man ko nimo paminawa? Wa ba ka makakita sa kalisod nga akong giantos?" Ah, ana dayon. No. Sige, lingay mong tupad. Ina, ingon ana ka. Ina, ingon ana ka. Tasan. Oh, inaana ta usahay. Mao na sakto man ni kining unang pagbasa o kining atong tubag sa Salmo, sakto man ni siya. Kay ngano man, mao man ni ang atong normal nga longing. Pangandoy ba? Mao sad ni ang atong gitawag og basic needs isip mga tao nga naningkamot pagbinuotan. Wa ginay problema. Pero timan-an nato nga kung ang Ginoo mao gani mo'y mutabang, kung siya mutabang nato batok sa atong kaaway, lahi siyag approach. Gipakita ni niya sa kinabuhi ni Jesus ug sa mga santos, kinabuhi ni Maria, nilang San Jose ug sa mga santos. Unsaon man ta pagtabang sa Ginoo? Saon man? Tabangan taniya nga dili makasala. Kay ang tinuod nga kaaway, ang tinuod nga makadaot sa atong kinabuhi, dili ang kalisod, dili ang pagkaway kwarta, dili ang mga failures, dili gani ang sakit, kasakit o kamatayon. Di na maoy tinuod nga kadautan. Ang tinuod nga kadautan kana yung makasata. Giling mong tupad. Ing kay sa wa. Mangutana. Sige kag simba, nya na kay sa namiligro ka sa kadautan. Bitaw. Kay ang sala mao nay una muguba sa atong relasyon sa Ginoo ug sa atong isigkatawo. Pagkadakong kadautan anang maguba imong relasyon, magunsa magmupasar kas board exam pero kontra nimo ang imong igsuon, kontra nimo ang imong silingan, pagkakapuya na. Magunsa magdako kay kag balay, dindot kay ka, dato na kay kastanan, pero gasigi kag panglingi sa imong luyo, basig na ay mo patay nimo kay daghan kayo kag gibungulan, daghan kay kag gitikasan, daghan kay kag giilugan sa ilang mga katungod. Di ba? Magunsa magpurti nimong gwapaha, pero kabit ra gyapon ka hangtod karon. Nindot kay kag balay, gibutangan pa kag nindot kay sakyanan, pero kabit ra gyapon ka hangtod karon ni anang dato nga nangitag mga presko paglawas kay kuyos ng iyang partner. Dili na nimo bana, kabit ra ka, pero purti nimong gwapaha, wa kay kalinaw eh, wa jud kay kalinaw. Magunsa magpurti nimong himsuga, purti nimong nindutag lawas kay bodybuilder ka, pero nagpuyo-puyo pa kahangtod karon, ang imong kalag padung nagyos kalayos impierno. Imong lawas himsog, imong kalag daot. Ingna, kumusta imong kalag nag bodybuilding? Ingna ko no. Ingna, himsog imong kalag. Oy, mao na. Nakaron unsaon man ta pagtabang sa Ginoo? Aron di ta makasa. Kung tan-aw sa Ginoo, makasa gyud ka. Kun wa kay kwarta, ang Ginoo mohatag nimo kwarta. Kung iyang gitan-aw nga makasa gyud ka, kun wa kay kwarta, tagaan ka niya kwarta. Pero ang paghatag niya nimo kwarta, makapahimo nimong mapaubsanon. Makaingon ka, "Lord, dili gyud ko worthy aning imong gihatag nga kwarta." Nya kay di man ko worthy, murag sobra ra man ni, ako ning ipaambit sa among silingan nga wa sa gitaoy kwarta. Nya sugarol pa gyud kaayo, kusog ra ba kay mo suyop ana? Ana ang imong approach. Sa ato pa na ana kay kwarta, di ka mahimong daw, pero inig abot ganis kwarta, daw gani kay kastanan. Nya mahimo na nimong kontra katong imong silingan nga mga bisyoso, pasabot ang yawa mo'y naghatag nimo kwarta. Kuha mo? Uy. Nga na. Kay ang yawa, kamao ba yang muhatag og kwarta? Gitawag na siya og false graces. Mga mini ba nga grasya. Kay ang yawa, kusog man na siya mo imit-imit sa Ginoo, pero lahig tumong tagaan kanya grasya aron ka maimperno. So ang imong grasya mahimong disgrasya. Pareho kung aning health, tanawa ang taong masakiton, unsa man giampo, maayo o mamatay? Kinsa gutay mo ampo nga mamatay? "Ginoo, maayo unta ko ani akong sakit." Duha may muhatag nimo diha. Kaayuhan, ang yawa o ang Ginoo? Karon wa man kay kwarta ikapatambal sa ospital. Ang makaayo nimo ospital, pero wa kay kwarta. Tuwa man dito'y kusog kay mo orasyon nya, humol-humol din anang mga gisuwat-suwat nga kana ganing sana mga Latin nga pulong sa papel nya, ihumol sa tubig nya, huypan da yung imong alimpo ngari sa imong babas atay ngari aring imong haintong na nagsakit nya, paimnon day katog 3 times a day or himuan ang tubig ay pag-inom og laing tubig kana ra gyud ana, dugangi lang niya ana nya, ayaw paawasa ha, inig dugang nimo anas botelya, ayaw paawasa kay mugawas na ng akong power, no? Kutob ra gyud anin dapita aron di nimo awas. Imo ding sundon, 3 ka adlaw, 2 ka adlaw, tulo, wa na ayo na ka nya. Unsa may mahitabo nimo? Moingon din ka, "Kani gidi ay orasyon, mas maayo nis doktor." Sayop ginang gipangsulti nila sa mga simbahang Katoliko, kanang mga pari diyang kasigig ingon nga sayop ning mga orasyon-orasyon kay nganong naayo man ko? Ginoo ra goy makaayo nato. Nya nganong naayo man ko? Di giayo gyud ko. Mao na dili na nangilad ang mga orasyon, kanang mga habak-habak, kaning mga kuang-kuan, tayhop-tayhop. Ako na nang sagulon og ang akong pagtuo. Mao na na magsagol na ang ang pagtuo ug ang tuo-tuo. Kay ang gusto siyawa, dili ka mosalig. Timos nga pagsalig sa pulong sa Ginoo, sa gulisad sa kontras Ginoo kanang gikan sa mga Diyos-Diyos. Ay karon naayo kas imong sakit. Unsa man? Unsa may timaan pagkaayo sa imong sakit nga gikan nas Ginoo? Unsa may timaan? Wa mo kibaw? Ako mong pahibawon, ikaayo nimo sa imong sakit, ganahan na kang mamatay. No? Ganahan kang mamatay, inikaayo nimo sa imong sakit. Di na ka mahadlok mamatay. Di ka maatats anang gitawag nato good health dinhis kalibutan. Ang imo na the health of the soul. Kay naka-encounter man kas Ginoo dihas imong kasing-kasing, di na ka mahinugon sa imong lawas. Moingon na ka, "Lord, pwede na jud kog mamatay karon kay akong nasinati unsa diay ka kakamhanan." Muna buhato na nako ang tanan nimong isugo nako. Sa una, di man jud ko mobisita aning among silingan nga daghan kay sakit. Karon ako nay mo atiman niya, bahala nagmatakdan ko aning iyang sakit kay tungod nis akong pagpasalamat nimo aning gamay nga kasinatian sa good health. Ay mo ditong atiman nun dito. Taptan din kasi ang sakit, nauna pa kag kamatay, pero nag-smile na ka. Oh, ana, salamat Ginoo. Mao na nahitabo ni San Roque. San Roque ba? Kaila mo San Roque? Kisay wa kailang San Roque, tas kamot. O kaila mo eh, unsay namatiyang San Roque? Nataktan, nataptan siya sa sakit sa iyang mga gipang atiman. Ana mo na. Nge, lingay mong tupad. Ina, okay ra nimo matakdan kag COVID. Ina. Okay ra. Ikaw asawa, himsog ikaglawas niya, ang imong bana ni gamit og babae nga naay AIDS. High voltage ba? High voltage lady, matod pang maksurban. Nya ang imong bana nagantos na karog AIDS. Sakpan pa gid nimo nga nangabit ang kanang nigamit og babae na nay AIDS. Nya karon muhangyo siya nimo nga mag love making mo. Sugot ka dili? Oy. Sige. Sugot na na siya AIDS. Nya gusto siya makig happy-happy nimo. Unsa man? Sugot ka dili? Ay, mga naong ay, uy, sa paduro, sa mga ana juga no. Mao na imong unahuna sa ato pa wa pamotorok diha nimo ang tinuod nga gugmang Dios nun. Kay ang tinuod nga nahigugma anda magpakamatay para sa kalipay sa iyang gihigugma. Ug mao na ang tinuod nga kaayuhan. Kana bang malipayon kang muantos ug magantos ug magpakamatay para sa imong gihigugma. Mao na si Hesus nagpadayon sa pagtabang sa iyang isig katawo, bisan pagkada niya tabang himuan siya dautan nga judgment, hangtod batuon na lang hinuon siya. Ang tinuod di ang pagpanalipod sa Ginoo nato mga igsuon, kana di ang di na ta mahadlok nga mamatay, magpadayon ra gid tagbuhat sa mga buhat sa Ginoo. Unsa may buhat sa Ginoo, higugmaa ang imong isig katawo, higugmaa ang imong kaaway, pasayloag kapituan kapito ang nakasala nimo. Din ata mahadlok ana, basta tabangan tas Ginoo. Pero giyawa gani gapuyo nato, hadlok kang mohigugmag kaaway, mulikay kag kaaway, di ka ganahan magsigig pasaylo kay alkansi ka. Ana ano? So kamong mga asawa na nagani AIDS inyong bana, nya muhangyo ninyo, ing nadayon, one for all for one. Ah, AIDS doesn't matter. Ah, di ba? Ah, dayon, love matters most. Oh, di ba? Ah, gakos na yun ka. Ah, tanawa, ini kasunod adlaw. Tuan na. Luspad na sad kay ka. Gikaon na sa AIDS imong lawas. Nya mo smile de kas imong bana. Kinsa kay mauna na to dong. Ah, ingon din siya, ikaw lay una day. Ah, una dayon ka pero adto kas langit. Ang imong bana kay wa man mahigugma nimo, ang iya kaulag raman na AIDS pa gyud, patay gyapon to, pero adto siya sa impierno. Unya sa imo sang pagsigig, gaos-gaos niya nga nataptan kag AIDS, ang imong bana nakahilak man, nagbasol man, nga tungod di ay nako, nasakit in taon ang akong himsog nga asawa, ang akong asawang buotan, himatyo na tungod sa akong kabuang, nagbasol man sad siya, naghinulsol, nya patay man dahil paghuman, asa man sad siya padong? Adto mo sa langit. Kay ngano man, nagbasol man. Oh, di ba? Tungod to nimo. Unya kay pagkamatay ron sa imong bana, nagbasol man sa tong prostitute kay siya ay nakaingon nga nangamatay mong duha. Nangumpisal man sad nya niundang mas iyang binuang nga buhat. Unsa may hitabo? Malangit na sad to. Nya magkita din mo ditong tulo. Ah, nindota no? O, di ba? Kanindot mao na gitawag og conversion. Mao na purpose nganong nianhi si Kristo og nganong nagpadala si Kristo kanato nganhi sa kalibutan, for conversion of sinners, salvation of souls. The greatest law is the salvation of souls. Dili mo tugot ang Ginoo nga dunay usa nga ma-impierno. Kanindot unta kung mauna ni ang atong kaisog, isog nako nga mosangyaw sa kaayuhan sa kalag, bahala nag mamatay akong lawas. Dota no? Dihay nangutana nako gahapon, Pader, unsa man ang imong slots nako para sa simbahan? Mupalit sa ka, Pader. Nako, palit ko eh. Ah, buutan dahil ka. Palit niya kog slot, Pader. Nako, oh, palit. Pila may imong paliton? Siya gae niya kog imong account number. Kay ako lang idiretso dito hatag. Nako, pila kay imong paliton? Hinay din niya sulti. Basig mo palit kog worth 200K. Akong gipaabot karon wala pa may niabot. Sige kog check sa ako messenger o pa may niabot, pero at least ba nana. Oh, basin pa mudayon gito siya no. Oh, mo na ipagpakamatay. Sundan ka ng 200K imo ipalit og slots dire. Ug naa gito, mahaig king tas kalipay eh. Pero ako sa siyang giingnan, kung imo nang dayonon, expect for more blessings. Salamat kay Father. Pero di man amoy importante, Father. Kay pobre man sad mis una, nya naka-feel lang ko ba nga gi-blessed mis Ginoo. Oh, mo na dunay conversion of heart. No? Kada man makahinumdom ka unsa ka ka-bless sa una, nya karon, unsa ka kalisod sa una, nya karon na kay blessings. Share your blessing without limit. Pero mas touching itong mga blinds nga akong gitaga recollection kagabi eh. Oh, mga buta. 100 kapin ga recollection. Nya sila dito dire ang pipila nga na naglinya dire kay mamalit og slang. Naginunitay in taos ilang kamot. Ana nagsunod kay para mamalit og slat. Nya niingon pag itong usa ilang leader-leader, Pader, nihunong sa kurog palit og slat kay tuwa sa kuspikas parokya kay nagkinahanglan man sad ga project man sa dito, tuwa lang sa nako gi-share ang akong ginagmay natigom sa akong pagsigig masahe. Pastilan ka touching, no? Ingon dayon ko hatag sila stipend. Ah, ayaw lang, ayaw lang mong hatag. Okay, Pader, amo ginigigahin para stipend nimo. Nako, ay di lagi, di ko mudawat ana isa ipalit nag slot nako ang bibi. Ako din gidawat. Kay basta dili para ato ato lang sa slot. Di ba? Mga buta nga naningkamot, ngano man silang namalit kay matod pa nila dako na kay ning grasya Pader sa Ginoo nga di nami kakita pero gitagaan gyapon mig trabaho. Kana ba nga realization ba? Di na sila kakita, pero nakakita pag yung trabaho. Naiuban, saktos mata, wa gyud mo trabaho perting tapulana. Nasa uban nindot og trabaho, di gyud kakita nga namaligya di tag slots, bungol pa gyud, buta pa gyud. Pungkol pa gyud kay di gyud mo tunol. Oh, di ba? Oh, na ningon din ko nila pag introduction ako sa akong recollection, kinsa kahay daling malangit, kining wa nay pananaw o kining saktos pananaw? Nga tawa din sila, maayo siya, murag pariha ra, pader. Ana sila. Nako, di kamo mo'y angay ng patyon, awahi lang ming mananaw pa kay kamo ini kamatay ninyo, ditso gid mo sa langit, kay minus man kay mugsa na minusan man kami, kusog pa man mo tan-aw aning mga kaning mga mugbog short ana. Ingon sa dayon sila kato mga laki ba, ayaw siguro apa dir kay kami kusog ra ba sa ming muhikap ana. Nako, Isus Ginoo, makabawi man sa di ay. Nako, so di di magdaog sa mata sa hikap sa di kay ilam nang masahian. Sus. Nako, oy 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 oy, ay mo pag-entertain ana, amo ra na insa di pa dir mo malingaw sad mi ana usahay. Nako ha, mga buangon di mo ha. Bitaw, heart yun ha, conversion of heart.